So welcome to our vlog. Nata sa tanuman sa mama karon. Beautiful kayo yung mga buwak. Nakita ninyo guys? Hindi kaysa karon nang matay man ang mga dagko na isda giluto man. Mga aniya mga buwak. Kayo guys. And mga buwak niya dato sa ay nadari ay indot kay guys naka-vlog jud ko karon guys kay naka-vlog jud ko karon guys kay karang humanaman ang bagyo nagtarong-tarong nami ari mag-relax sa siya karon mana ba mo ni among scene ay among CR kay nahuman kay kuan man kay nabungkag sa bagyo ba karang kuan to karang sin na tanan look mo ni akong pagdikir nako ay adik ko sipon and then kumama na natay munitel na guys duha na punitil ba? Pag bagyo, naguba mong kuan. Naukap ang sin sa kwarto na mo. Bari dari o. Sin. Nakapalit na mig-sin. Salamat jud kayo sa Ginoon na nakapalit na ig-sin. Tagaan mig kwarta sa Ginoo. Salamat jud kayo. Yan napatay kuan karon. Kanang usan ay. Singan anak niya ay kanang manghatag og kuan ba? Ayuda. Salamat jud kay sa Ginoo nagatagan mig ayuda dagan kay bugas pagi. Nada ara ay bugas. Indot kayo guys. Bugas. Aray bugas ato. Ako sa ipon guys. 1 2 3 4 5 6 7. 7 among bugas karon guys kay ako ate asirang kuan dara kanalpon. Kahantun sa gasilpon siya tag-adlaw guys. Karon guys paganina guys nagmodule me. Karon guys kay kuan man guys nagian mig bagyo ba. Bangan si Udit. Kada yon. Napay magkuan guys. Si Paulo ba magdong si Paulo. Ya karon wala naman karon uwan ra siya karon kay nahilis mo sa katong ispat sa kuan ba karon sa ngaran ispat sa City Hall kuan nahilis siya ba wala siya karon kapag pagkataw ni agi adlaw guys ba kay kuan guys witing uwan na agi karon si Paulo karon uwan na magud siya sa nakuan karon guys. Misa karon guys kay kuan magkaron guys kanang sayang niya oy. Basta guys ya nanabad ta karon guys kay kuan guys naamog na damage karon guys. Kuan ra ba kana human ang balay ba? Guys, padung ko ila papang guys ya. Ato i-check ilang balay. Check guys. Mani na ato poste. Poste bak nakabarog na karon kay kanang niari man si Biko ba. Barog na karong poste na karon guys kay ara ang nadami arang natumba na balay ay damage ko. Kita ba
Dako kayong damage. Ang sila balay. Sila balay ang kuan ba? Adyo balay. Ti ari ay. Kuan kayo. Kuan jud kayo. Karon kay na damage arang mga sin ay. Mga sin. Sin. Karon guys kay kuan man guys. Nag-antag pagyo. Salamat jud sa Ginoo na namin sin. Narad ang damage. Dali na. Dali na guys. Walang damage. Tara. Ang damage. Tara. Kaya sa hato ko. Diyos ako guys. May nabalik sa suksuk guys. Ito guys ha. Maray na damage. Mauna. Kaya karon naghimo sila balay-balay. Ato anak ko ha. Na mauna ila ha. Mauna damage. Nabot si Biko. Okay rami tara. Tari guys. Tata guys ha. Maning na damage na balay. Kana damage. Ara ilang balay-balay karon guys. Ara guys ba. Dining balay ni Papang ay suon sa kong papa loy kayo no. Papa na mo dara. Ya kanang. Andare guys. Mukha na yung dako kay na damage na. Bao-bao. Madami siyang bao-bao. Ayan nyo. Kita niyo guys. Nag-vlog ko karon guys. Namaan eh guys oh. Kana ba? Laka ta guys ha. Laka dito guys. Hi guys. War vlog. Morning tanan nga damage ay. Katurada to. Ara ay. Oh, giari guys. Mon ha. Oh, diari mi ni tago guys ay. Diarang balaya ka ng balaya. Ng balaya guys. Ya, mausan ni na damage guys. Kani guys ay. Kani. Mo ni na damage. Ay lagi ko. Kani ay. Pau ng balaya na. Lakat na. Manang balay. Manang balay. And then paduna ta uli guys. Kita guys, wala damage guys. Oh. Kita guys. Sama mama guys. Karon.